Magkaigsunan, matang karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting ibog na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Pag-aral ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga anak. Ako kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Mga kaigsunan, dugay nung ko nag-post sa atong project para karon nga tuig. Kaya nga atong Isanis Media Ministry dili kumpleto kung wala kitay welfare ministry. So gusto na ko utloon pagbalik ang sinulat ni Ellen G. White, Minister of Healing, page 143. Christ's method alone will give true success in reaching people. The Savior mingled with men as one who desired for the road. Dini mga kaigsunan, unsa man ang method ni Ginoo. Nagpakita siya og simpatiya ngadto kanila. Nag-alagad sa ilang mga panginahanglan ug gidaog niya ang ilang pagsalig. Unya, gitawag sila sumunod kamo kanako. Ellen G. White, Minister of Healing, page 143. Nag-alagad pag-una si Ginoo sa kaayuhan sa mga tao. Ministry, welfare ministry ang iyang giuna. Pagkahuman nga iyang nakatabang na sa mga tao, una pa siya nagingon, sumunod ka mo ka na. So na akong balikon, ang Isanis Media Ministry, dili kumpleto kung walay welfare ministry. Mga duna kitay nakaplagan, dili membro ni sa atong iglesia, tigpaminaw lang sa atong programa. Di gani permanente, kawalay load ang ilang cellphone. Mao ang among nakaplagan, batan ang magtiayo. Batan mo magtiayo mga kaigsunan. Tanawon ninyo ang balay. Gitabilan na lang o panapton aron nigulan dili mo tuhok ngadto sa ilalom sa ilang balay. Kinigsun mo ni ang kahimtang sa ilang balay. Tanawig son ang ilang balay. Makaluluoy. Mga batanon pa kini sila nga magtiayon mga kaigsunan. So ako lang gitaptapan ang ilang madagway. Duha ang ilang anak. Muni ang balay igsoon. Pwede ba mangayo ko ninyo tabang? Na anak kita'y napundong jutay. Apan di pag-ibig. Mubalik ako paghangyo kanina. Ablihi ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang pagwali sa may bilita dili kumpleto hangtod walay atong pagtabang sa mga material na paginahanglan sa tao. Manghinaot ako nga kining hulagway nga akong ipakita kaninyo. Mutuhop sa inyong mga kasing-kasing. Ipadagaya ang inyong matabang. Ipadalangan niya sa atong studio. GCash, bank account o guban pa. Ang Diyos, magapalayan ka na itong tanan, magampo ako alam kanina. O Diyos, mutuhop sa kasing-kasing sa matagusa nga nagapaminaw. Nga matabangan na mo, kining imong mga anak nga nakabsan sa maayo nga pagpanginabuhi. Nga unta pinaagi sa ministry, sa media ministry, makatukod kami balay. Ni ining maong magtiayon ng mga batanon. Pinaagi sa mga tabang sa imong mga tigpaminaw. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Happy prayer meeting sa tibok kalibutan. Ang atong Isanis Media Ministry, Cagayan City, makigkaubang kaninyo ni pipila ka mga gutlo alang sa atong tulumanon oras sa atong leksyon. Mao kinang panahon atong paghisgutan ang nahanay nga sinigmana nga topiko sa atong leksyon gikan sa Sabbath School Department General Conference. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhanan nga Diyos, salamat sa imong pagpasabot kanamo sa sinsilyo gyano nga pamaagi. Kaya kini among masabtang iyon unsa ang imong gugma na imong gipadayag sa pagluwas kanamo mga magkasala. Balang Espiritu, naghangyo kami kanimo nga mukunsar ikaw sa matag usa kanamo sa tibok naong sa yuta. Samtang kami magatuon sa imong mga pulong. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Ang atong leksyon-leksyon, ang usa ka version na gayon, images from marriage. Ang mahulagway nga atong makuha sa kaminyoon. Ang usa, word pictures about marriage. Ang mapaghulagway o
pagsaysay, pinaagi sa mga ilustrasyon, may tungod sa kaminyon. Sa laktod nga pagkasulti mga kaigsunan, ang kaminyon gigamit sa balaang kasulatan sa paghulagway sa atong relasyon ngadto sa atong Dios. Busa ang teksto rin ingon, og ang manulunda niingon kanako. Isulat kini. Ang Dios nagapanalangin kanila nga gitawag sa pagtambong sa kumbiras kasal o salos-salos kasal. Og siya mingon kanako, kini mo'y matuod ng mga pulong sa Dios. Adunay imbitasyon alang sa mga katawan sa pagtambong sa kasal o salos-salos kasal o kaon, kumbira. Ang Biblia dunay daghang mga suglanon may tungod sa gugma, love stories. O kini makatabang ka na to sa pagsabot, unsa ang gugma sa Dios nganhi sa mga katawhan. O kini may kalabutan sa plano sa kaluwasan. Ang kaminyon lalom, balaan nga relasyon, taliwala sa bana og asawa. Ang kaminyon nagatudlo kanato sa importante nga mga pagtulunan mahitungod sa gugma sa Dios nganhi kanato. Sa atong relasyon ngadto kaniya. Ug giunsa kita niya pangitag pamaagi nga iya kitang luwason. Ang kaminyon maghimo nga illustration. Apan ang moderno nga panghunahuna mahitungod sa kaminyon, nakapikto kini nga malisod nato sabton nga ang kaminyon hulagway sa gugma sa Dios nganhi kanato. Tungod kay lahi naman ang pananaw karon sa moderno nga panghunahuna mahitungod sa kaminyon. Ang sala mo'y nipakgang sa atong relasyon nga mahigugmaon sa asawa ug sa bana. Monigson nga dunay problema nga daghan sa kaminyon. Ang kaminyon nagtudlo kanato sa mga relasyon. Ang kaminyon sama kini sa usa ka eskwelahan. Kaysa eskwelahan, makakatong kita sa mga importante nga mga leksyon may tungod kanato o sa atong relasyon ngadto sa atong Dios. Kini ang eskwelahan mo nang itudlo kanato. Ang kaminyon nagpakita kini sa mahigugmaon nga relasyon sa Dios ug unsa ingang gusto alang kanato. Ang kaminyon usab nga naa sa kamatuoran sa balaang kasulatan ug Biblia mao kini ang atong lalom nga pagsabot unsa ang buot ipasabot sa Dios sa diang nanggigamit ang kaminyon nga mo'y hulagway sa atong relasyon ngadto kaniya. Sige Dios nagasulti mahitungod kang Adan ug kang iba sa ilang relasyon sa kaminyon. Apan ang mga Hudiyo mitubag nangutana ngadto kang Ginoong Hesus. Magtutudlo ngano nga si Moses nagsugo man sa tao nga magpadala og sulat sa pakigbulag ug unya iya nang pahawaon ang mga asawa. Nangutana ang mga Hudiyo nga leaders mga kaigsoon kay naghunahuna nga sa Ginoong Hesus kasupak sa prinsipyo sa kaminyon. Apan ang Diyos mo'y nag-establisar sa kaminyon dito sa taraman sa Eden. Busa na saydo ang Diyos unsay maayo alang sa bana o asawa. Abi mo gusto mga Hudiyo nga si Ginoong Hesus supak sa pagtulunan sa balaang kasulatan mahitungod sa kaminyon. Nganong namay panagbulag nga gisgutan ni Moses. Ang buti pasabot mga kaigsunan sa Dios. Ngang kaminyon nagapadayon ang iyang relasyon ug ang iyang validity hangtod buhi pa ang usa sa usa. Buti pasabot ngang kaminyon wala ni pagkabugto. Magapadayon kini samtang buhi pa ang kapikas sa kinabuhi. Ang Dios supak gayud sa mga buluhaton nga makamantsa, makabuling sa relasyon sa kaminyon. Apan ang sala mga kaigsunan, mao'y nagdagmal, mao'y naghugaw-hugaw sa kaputli sa kaminyon.
Giguba sa yawa ang kaminyo sa daghang mga pamaagi. Ang iyang pagkabalaan ay lalom sa pag-atake sa yawa. Ang Diyos nag-establisar sa duha kabalaan ng mga butang didto sa tanaman sa Eden. Una, iyang establisar ang kaminyo, balaan nga relasyon sa asawa para. Ikaduha, iyang establisar ang adlaw ng papahulay, balaan nga relasyon sa tao ug ngadto sa Dios. Og kining duha ka mga institusyon nga establish sa Dios nga balaan dito sa tanaman sa Eden, sentro kini sa atake sa yawa. Giatake ang kaputli is kaminyon. Giatake ang pagkabalaan sa adlaw ng papahulay. Tungod sa sala ni mga kaigsunan, ang kaminyo na himo nga pag-usa sa duha ka mga dili hingpit nga tao, dinhi nagsugod ang problema sa kaminyo. Kay giusa ang duha ka mga linalang lalaki ug babae, mga imperfecto ni sila. Giusa sila. Imperfecto ang asawa, imperfecto ang bana. Giusa sila diha igsuon. Nagkarambula tungod kay imperfection gikan sa sala. Busa ang espiritualong bahin sa iglesia nga naminyo diha kang Ginoo, so to speak. So niya din niya ang hulagway ng iglesia nakigminyo o si Ginoo nakigminyo sa iglesia. Og ang pamanhunon mao si Ginoo. Hingpit ang pamanhunon. Ang problema, ang pangasaunon dili hingpit. So dinhigsoon bisa sa iglesia nagkarambula gihapon. Busa kita magkakuha og mga leksyon sa gugma sa Dios gikan sa kaminyoon. Katong hingpit nga parig-ingnan. Aniya ang mga patakaran sa kaminyoon. Number 1, pasayloon ang usa, bisan pa man, tingali ang asawa o kaambana tingali, wala gyud gibuhat aron angayan siya pasayloon. Ang buti pasabot, pasayloon ang kapikas kinabuhi, bisan wa siya gihimo aron nga siya mapasaylo. Pasayloon siya. Ikaduha, nga patakaran sa kaminyoon. Dawaton nato ang atong asawa o ang bana sa iyang pagkamao. Kay si Jesus nagdawat man kanato, bisan pa man kung naay mga problema sa atong kinabuhi ug mga sayo. Ikatulo, pangitang yung pamagi nga ang asawa mahimot sa bana ug ang bana mahimot sa asawa. Dili kay magpahimot ka sa imong kaugalingon. Ang imong kapikas mangitag pamagi nga siya makapahimot kanimo. Sa Ezekiel 16, kung imo nang basahon tibok kapitulo, nagahulagway sa klase sa gugma sa Dios nga iyang gipadayag sa mga katawhan. Iyang gikumparar nga mga katawhan sama kini sa bag-ong natawo nga bata nga gibiyaan dito sa uma, gipasagdahan hangtod nga kini mamatay. Apan ang Dios iyang gipunit kining bag-ong natawo nga bata nga gibiyaan dito sa uma, gipasagdahan hangtod nga kini mamatay. Gipunit kini sa Ginoo. O iya kining gihinluan, no? Iya kining gihinluan. Tingali atong inon, iya kining gikaligo. Unya iyang gitrapuhan. Ug sada nga kining bata nahimo ng himkod nga nang Ginoo nakigminyo kaniya, so to speak. Usa kini kadako nga hulagway sa kaminyoon nga nagahulagway sa gugma sa Dios. Ang Dios nagsulti sa mga Israelhanon nga tungod sa iyang pag-amuma niining iyang pangasaunon, nahimo siya nga matahom. Ezekiel 16:13.
wala mamahimong matahom ang pangasaunon sa iyang kaugalingon. Apan ang Ginoo sa iyang pag-amuma, sa iyang pag-ariglar, nahimo igsoon nga matahom ang iyang pangasaunon. Ang Diyos nakakaplag ni iyang pangasaunon didto sa uma, mga kaigsunan. Himalat yun. O walay nagtuong nga kini nga bag-ong na tao nga bata matahom. Wala sila magtuo. Apan ang Diyos nag-amuma kaniya, nagtagad kaniya, naghatag siya paginanglan, mohinungdan nga siya nahimong matahom unya, nahimong badtugan. Nahinumdumi igsoon kini, usa kini kasambingay, ha? Figure of speech. Kini di ay bata igsoon nga nakaplagan didto sa uma, naghulagway kini sa nasod sa Israel. Okay? Naghulagway sa nasod sa Israel. Kay sa panahon ni Hari David o ni Hari Solomon, ang Israel nahimong bantugan nga ginharian. Gani ang rina sa Sheba, miadto gyud special trip paingon ngadto sa Israel. Kay mutanaw sa katahom sa among nasod ug naminaw sa malamon nga mga silutan ni Hari Solomon. Ang katahom sa Israel gasa kini gikan sa Dios. Ang Israel nahimong matahom tungod kay siya pangasaunon sa atong Dios. Nahinumdumi ninyo akan ang mga silutan pulos na mga figure of speech. Ang Dios nagingon nga siya matahom ang iyang pagkasaunon nga mong Israel o ang tibok kalibutan nagahisgot may tungod kaniya. Sa Ezekiel 16:14 na yun, og ikaw na himong inila o badtugan sa imong katahom, tungod kay ako naghimo kanimo nga hiligugmaon. Kisa nagbuhat kaniya nga hiligugmaon, ang Diyos. Busa ang katahom sa pangasaunon nga mong Israel. Dili ni sa iyang kaugalingon, apan ang Diyos mo naghimo kaniya nga matahom. Sa maong pagkagi, kita nga mga Kristiyanon matahom kita sa atubangan sa Diyos. Mga matahom kita dili sa atong kaugalingon. Mga pinunit lamang kita sa daruhan, mga kaigsunan, sa pagpakasala. Panahimo kitang matahom tuod kay gihinduan kita sa atong pamanhunon nga mao si Jesus. Dili kita mga matahom tuod kay bisag unsa atong buhaton dili ta maka-beautify sa atong kaugalingon. Wala nato igsuon hagui aron mahimo kitang matahom. Parang Diyos naghibok kanato nga matahom tungod kay iyang gipakita ang iyang kaluoy. Mohinungdan nga ang atong pagkatahom gasa kini gikan sa Diyos. Matahom kita tungod kay ang Diyos mo'y naghimo kanato nga ngayon ngadto kaniya. Ang Diyos nagbutang ngadto ni Hesus sa balaan nga gugmangan hi kanato sama sa usa ka bisti. Kaya ato makita sa 2 Corintios 5:21, tungod kanato nahimo siya na sala bisag wala siya makaila sa sala aron pinaagi kaniya ang pagkamatarong sa Dios maniya kanato. So si Hesus walay sala, nahimong halad alang sa sala bisag wa siya makailag sala aron kita sa mabistihan sa pagkamatarong sa Dios. So kining atong pagkamatarong mga kaigsunan, kining atong katahom dili na ato gasa kining gikan sa Dios. Apan may nahitabo igsoon sa Israel. May nahitabo sa Israel tungod siyang katahom, tungod siyang kabantugan, tungod siyang bahandi, mga kaigsunan. Unsa man nahitabo? Ezekiel 16:15 unang bahin. Apan nagsalig kamo sa inyong katahom, gigamit ninyo ang kabantog, ug unya kamo nagpakihilawas ngadto sa ubang mga katawhan. Ezekiel 16:15. Nagpakigilawas.
Nahimo sila nga nakipaglambigit sa mga prostitute. Inyong gitanyag ang inyong lawas sa walay bili, bisag kinsa ang muagi sa dalan. Sa pagkatinuod, gihatag ninyo ang inyong kaugalingon kinsa ang makagusto kaninyo. Now, hinumdumi ha, figure of speech kini. So, ang Israel igso, nahimo na nga kundatan. Ha? Bisag kinsa ang muagi, gi-offer na nila ang ilang kaugalingon. Unsa man ang pasabot nini? Ang Diyos nagbuhat ka na to. Aron sa pagpakita siyang gugma o himaya. Apan kung kita mo to sa atong kaugalingon, na kita ang nagpatahom sa atong kaugalingon, nan ang katahom, nahimong barato o walay pulos. So, igsoon sa katahom o kabantugan sa Israel, unsa man hitabo? Misang ko nga to sa prostitution. Besang kaysa muagi, offer nilang kaugalingon. Ato ng barbaron sa buti pasabot. Karong gihulagway igsoon ang Israel. Niining kaimtans kami ni Hosea o ni Gomer. So siya gipili sa Dios nga usa ka espesyal nga mensahero o gisugo nining di nimo masabtan nga pagsugo ngadto kaniya. Kaya ang Dios nagtawag kang siya sa kapakigminyo nining babae nga prostitute. Usa ka babae nga makapag-sex basta na bayad. Busang Dios nagsugo kang siya nga moadtos prostitute kay gusto niya nga masabtan kung unsa kangilan ang sala mahitabo sa kinabuhi sa tao. Ang Diyos mo nagpili siyang asawa. O kining asawa igso nagrepresentar sa Israel. Kay katong asawa ni Hosea nagingan og si Gomer. Kundatan to nga babae, prostitute. So igsoon, sama sa asawa ni Hosea, ang Israel nga asawa sa Diyos mga kaigsunan ng spiritual sense. Nagalimbong sa iyang pamanhunon. Sa magkadaghan naglimbong, balik-balik ang paglimbong. Apan ang Diyos nagapangita gihapon nining kundatan nga asawa niya mong Israel. Bisan taliwala nga naglimbong gidawat gihapon sa atong Diyos. Ang Diyos nagtabang kaniya nga mahimong bag-o nga tao. Nagtabang sa Israel, nagtabang kang Gomer, nga unta mahimo siyang bag-o nga tao mga kaigsunan. Hosea 1:2 nagingon, og ang Ginoo misulti pinagi kang Hosea, og ang Ginoo mingon kang Hosea lakaw. Mga sawa ikaw sa babae nga kundatan, prostitute. Og mga anak ikaw, nining mong prostitute. Niya igsoon, niyang kaulugan, kay ang yuta nakasala sa dakong pakighilawas sa pagsalikway pagbiya sa Ginoo. So mga kaigsunan, ang pagbiya sa Israel sa pag-alagad sa Diyos o may alagad sa lain, that is a spiritual prostitution. Muna mga kaigsunan. O kang ginumingon ngadto kanako, balik ngadto, higugma kining babae, nga nahigugma sa lain lalaki, kay